Jesu Kristo mayong buntag subo o mayong buntag sab sa mga kaigsunan. Igala mga minahal na mong katawhan sa Diyos, mga suki na mong tigpaminawan, bisan pa sa kamukarong dapita, ang atong Ginoong Jesu Kristo magapanalangin ka. Mga kaigsunan, mga kaigalaan, aniyan sa kita ninyong atong tulungan, ang kamatuuran sa Biblia. Kaya di ninyong maong kamatuuran atong hikaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato kabayran o salapi. Kaluwasan nga magadalaga nato sa kingharian sa langit. Mga kaigsunan, mga kigalaan, pinamudahan sa atong butang pastor, Reverend Dr. William Navarrete, kini ang inyong ubos na alagad, Roger Canapi, uban sa kungkapikas, Betty Canapi, magkakauban usab kaninyo, sulod sa usakatag na. Mga kaigsunan, gikan sa itong naimutangan sa Houston, Texas, adlaw nga Sabado, alas 7 sa gabi, ug adlaw nga Domingo, alas 8 sa buntag, dina sa Pilipinas. Kumusta ug maayong buntag kaninyong tanan? Mga kaigsunan, sa dili pa kita ang padayon nining atong tulumanon, mag-ampo na kita. Ama namo nga nasa langit, nag-ampo kami alang nining imong mga katawhan sa nagkalain-lain nga dapit sa tibuok kalibutan, diin makaabot ang among mga tingog. Ug sa pagtuo nga may duha ka namo, mga ayob sa unsang butanga sa imong ngalan, imo kining ihatag ka namo. Ug kung may duha o tulo ka namo, magkatigom sa imong ngalan Ginoo, ang iakauban ka namo, sumala sa imong mga pulong sa Biblia. Sa Mateo Kapitulo 18, versikulo 19 ug 20. Ug niini among gipangayo kanimo amahan ang dugang kaalam kay balo, panabot ay tungod sa imong mga pulong, ug alang niya tung wala pa magpakadungog, imo untang ablihan ng espiritu anong dulungan, ug nga makadungog sa mayong balita, uban ang ilang espirituhan panabot, ug nga amo pang masabot pa ug dugang kining dugay ng tinaguhan, nga kamatuoran. Ang kaluwasan nga imong gihatag ingon nga kasya sa tibuok kalibutan. Ug nga masayod pagayod kami sa kadako sa imong gahum nga niyaka namong nagtuo kanimo. Usamaan magauban ka kanamo samtang magapadayon kami sa maong buluhaton. Ihugi kami tanan labi na sa akong kapikas nga magadala sa imong mga pulong ug ang gahum sa imong espiritu magapamuhat sa among taliwala ug magpadayag sa imong gamanang mga buhat amahan sa ngalan sa imong bugtong anak nga among Ginoong Jesus. Ang tanan dungog himaya pagdayag gahum kanimo lamang Dios amahan anak ug espiritu santo. Amen. Amen. Usbon ko mayong buntag adlaw nga Domingo among mga pag-ampo, mga pangmusta ug mga panginaot nga naa kamo sa mayong kahintang. Ug ang kalinaw sa Diyos, maanaa ka ninyo. Ug alang sa itong mga kaigsunan sa Christian Paul Gospel Center, pinangunahan sa itong butang pastor, Reverend Dr. William Navarrete, ang Diyos magapausuwag ka ninyo ug sa tibuok ka pamilya sa DYRB, uban sa tanan nga namati ka nato karon. Mga kaigsunan, akong ihatag ang panahon, kato sa kung kapikas, biti ka na. Praise the Lord. Praise the Lord. Dalaygon ang Diyos sa walay katapusan. Maayong adlaw na Domingo, mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal nato, mga tigpaminawan. Kumusta ang tanan? Ang among mga pangindahay, ang among mga pagtuo, pagsalig sa Diyos nga kamong tanan, anaa sa maayong kahimtang. O nagapadayon sa pag-uswag, labi na sa inyong espirituhanon nga pagkinabuhi. Salamatan namo ang Dios kaninyo tungod kay ug wala mo dili sad mininyo madungog niining maong atong tulunganon ang kamatuoran sa Biblia. Ug grasya kini sa Dios nga niabot na sa bang adlaw nga kitang tanan mag-usa samtang kita magpadayon sa pagkat-on sa pulong sa Dios. Nga among mga pag-ampo dili gayod imong ta mapakyas tungod kay nagtuo kami nga ang Dios nga nagaingon sa iyang mga sad nga kitang tanan nga may pagtuo kaniya, dili gayod mapakyas. Kung nagatuo kita kaniya, nagasalig kita sa Dios, dili gayod kita makulangan. O kung kita nagasalig kaniya, dili usab kita maulawan. Ang iyang mga sad, iya ka ng pamatudaan, mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal nato, mga tigpaminawan, ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia.
Musa, naan na ba sa mga inyong mga Biblia? Ato na usab pag-aablihan, magapadayo na usab kita, paghisgot sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod ang Diyos nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, buot siya nga kitang tanan, masayod pa og dugang sa kadako, sa kalaom, sa kalapad, sa iyang gugma diri kanato. Sa ato na sanggadon ng atong inunta, kuhaon na sad nato atong mga Biblia, ug ato na sa katunan ng ang pulong sa Dios. Ay nasiguro ako nga niining mga panahuna, daghan kayo ang nagakabalaka. Daghan kaayo ang naguol. Daghan kaayo ang inunta murag mawad-an na sa paglaom. Apan ingnon ko kamo mga kaigsuonan, mga kaigalaan, mga minahal nato, mga tigpaminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ayaw kabalaka. Ayaw kabalaka. Ayaw kadiskurahi tungod kay ang Dios nagtan-aw kanimo. Nagtan-aw kanatong tanan sa tibuok kalibutan ug walay usa kanato nga dili niya makita. Kun unsa kadako ang atong pagtuo sa Dios, ug unsa kagamay ang atong pagtuo sa Dios, ang Dios magapadayag sa iyang kaugalingon kanatong tanan. Man maghulat kita kaniya. Tungod kay ang kabalaka, matud pa sa Biblia, dili ka na makapuno sa atong kinabuhi. Niyang atong kaguol, dili makapuno o dili makasulbad sa atong mga problema. Man mga kingsunan, atong tuhuan, nabisan unsa pang atong giatubang, mutuko kita nga na ay Diyos. Tuhuan nato nga ang Diyos nga na sa langit, nga nagbuhat sa langit o sa yuta, nga nagpuyo, taliwala ka nato. Taliwala sa iyang mga katawhan na minaw ka natong tanan. Walay usa ka nato nga iyang pakyason sa diyang kita mangayo kaniya, sa diyang kita muduol kaniya. Apan sa dili pa kita muadto sa unahan, andam na bang inyong mga Biblia, mag-ampo kita. Ama namo nga nato sa langit, nagapasalamat kami ning imong mga katawhan o Dios nga ni akaron. Nagtuo kami nga bisan unsa kalayo Ginoo sa among nahimutangan, walay distansya sa among mga pag-angko. Ug nining imong mga pulong o Dios nga imong gitugutan nga among ikapadayag ngadto kanila nga namati kanimo o Dios. Unta ikaw ang ilang madungog sa ilang mga dughan. Ampo kami o Dios nga ikaw untang makigsulti ngadto kanila. Ug imo silang sultian sa imong mga plano sa ilang kinabuhi. Nagtuo kami o Dios nga kaming tanan ang among kinabuhi na akanimo nagpahipik sa ngalan sa imong bugtong anak na mong Ginoong Hesukristo Amahan. O pasalamatan ka na lang namo daan o Diyos Amahan sa dili pag Ginoo kami mauman ining among mga hisgot sa imong ngalan. Imo na Ginoong gitubag kining naa nagdilaag sa among mga dughan ng mga pangandoy, tinguha sa among mga kasing-kasing o bisan sa among mga panginaanglan. Kay ikaw ang Diyos nga nagpadayag sa imong mga saad na kung bisan unsa pang among pangayoon kanimo, kung imo ka nang ikahimutan, amo ka nang madawat. Sa ngalan sa imong bugtong anak, among Ginoong Hesus Amahan, iniamong ipangayo, ipasalamatan, ugang tanang dungog, himaya o kadaugan, pasalamat kanimo lamang Diyos Amahan, Anak, Espiritu Santo, amen o amen o amen. Sa atong ablihan o sa mga atong mga Biblia, niining mga panahuna, mga kaigsuna, walay tao na dili mag-uul. Niining panahuna nga lockdown ang tibuok tibutan. Bisan asa ka muli, wala og tuo na ay mga lockdown. Doon na say mga dapit, din wala sila, wala nila ipatuman ang lockdown. Tungod kay nasayod sila sa ilang lugar, nga dili, wala kayo maipiktuhi sa maong pandemic nga gihisgutan. Sa matag karunugun niya ni ini mga katawhan nga nagtuyok taliwa nagpalibot kanato no unang usay madlok na lang kita kay bisan pa sa abli nato sa atong radyo, mag-abli kita sa atong telebisyon o mag-abli kita sa atong mga newspaper nga atong madungog puros na lang si COVID. Wala na si Kristo. Si Kristo nga nagmugna sa langit ug sa yuta nawagtang na. Ang naa karon mao na lang ang pandemic, ang COVID, ang kamatay ug ang nangaayo ug ang wala pa maayo, no?
Aban ang tinuod mga kaigsuonan, mga kahigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan ng atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ang Ginoo naglantaw kanato. Kung kita na anak ang Kristo niya siya sa atong dugan, ang iyang balang espiritu nagpuyo taliwala kanato. Dili kita makabalaka nga dili kita kaadto dito simbahan kay dili ta kaampo. Ang Ginoo nara sa imong kiliran. Naara siya sa imuhang kasing-kasing. Kinagaingon ang Biblia sa Pinadayag Kapitulo 3:20. Nga kuni ako no, nagatuktok ra siya sa atong pultahan ugang makadungog sa iyang tingog muabli. Mupuyo siya taliwala kanato. Mukaon siya uban kanato. Matulog siya uban kanato. Mupuyo siya sa bisan unsang atong bulato na asya uban kanato. Musa dili na nato nakagulan kung makasimba kita dili kadi pa muabli ang mga simbahan. Kay tinuod na simbahan ikaw. Ikaw nga iyang hinumol sa iyang gamhan ng makamot. Ikaw nga iyang binuhat. Ikaw nga naghatagan niya gininhawa. Aron ikaw mao ang iyang templo. Naara siya nimo nagpuyo. Naminaw ra siya nimo. Unsay imong kalihukan? Unsay imong kagulanan? Unsay imong problema? Unsay imong ginalatas karon? Naglatas ka ba sa kabungturan aron mokuha ka og tubig? Naglatas ka ba sa kabungturan aron mokuha sa abot? Sa hinabang ngay hatag ka nimo sa gobyerno. Matong maisgutan, mga kaigsunan, mga kahigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ang Biblia nagaingon, nagahisgot sa libro sa Exodus, Kapitulo 13, versikulo 17-18. Ang mga katawan ng mga Israelita, katawan sa Dios, sadyang dito sila sa Ehipto, nahimo silang ulipon dito. Nahimo silang ulipon sa mga tao diin. Kung atong ingnon, walay pagtuos sa Dios. No? Ang Dios nagpadala kang Moises, aron sila kuhaon ni Adtong Dapit, diin sila na ulipon ug nagapos. Nagapos sila sa ilang kahimtang kalisdanan, diin sila nagagiok lamang dito sa nga himuon nilag pulon nga bricks, no, bricks. So sa ilang kahimtang nakita sa Dios, nadungog nila ang ilang hilak ni Adtong Tungura. Mao katong gisugo niya si Moises aron pagkuha kanila gikan sa ilang pagkaulipon. Pero atong mahinumduman, si Moises bata pa kaayo, pila pa katuig, nga siya midako, nahimo siyang hamtong, nahimo siyang instrumento sa Dios, aron paghawas kanila ni atong ilang pagkaulipon dito sa Ehipto. No? So sa ato padugay kaayong panahon kay pila na may edad ni Moises sa diyang gisugo siya sa Ginoo. No? Idara na siya. Apan tungod, ingnon ta hamtong na siya. Ang maong kalihukan nga gibuhat sa Dios sa kinabuhi sa mga Israelita na hitabo usab kini kanato karon. Sa diyang si Paraon ni paghika na gayod sa katawan sa Israel aron pag-adto nila ngadto sa yuta sa saad nga gisaad sa Dios kanila, no? Ang Dios nag-ingon atong basahon kana sa libro sa Kapitulo 13 sa Exodus, atong tan-aon unsay giingon diha. Kay kining maong mga pulong nga atong pagbasahon karon, ato kining mas nasinati karon. Ninen nag-ingon siya diha, hallelujah, praise the Lord. Sa Kapitulo 13 sa Exodus, sa diyang versikulo 17, nangayon siya na, sa diyang gipalakaw na sa hari sa Ehipto mga Israelita, wala sila dad-a sa Dios agi sa dalan sa yuta na Pilistina nga Pilistianon. Bisan pag kini mao ang labing laktod, miingon ang Dios. No? Dili ko gusto, paminawan ninyo ang giingon sa Ginoo. Miingon ang Dios, dili ko gusto nga mausab ang unahuna sa mga Israelita. Inig ka kita, nilagubap kay tingalig mo balik sila sa Ehipto. Anong dingon man siya diri nga dili ko gusto nga mausab ang unahuna sa mga Israelita, inig ka kita,
milagubat kay tingali mobalik sila sa Ehipto. Atong sayran diri mga kaigsoonan, mga kahigalaan, mga minahal nato, mga tigpaminawan. Ang ila di ang paglatas, ha? Gikan sa ingon ta Ehipto, dili day direkso nga dalan ang giyatag sa Ginoo kanila. Kay kining atong kahimtang karon mo atong makita nga usay nagdali na ang tawo nga mahuman na kining maong ingon ta panghitabo nga naitabo sa tibuok kalibutan. Ug halos na lang nato birahon tungod kay mingon kita gigutom na ta. Kadhana kay nagkalisod-lisod kay walay trabaho, ilabi na ang mga walay mga kabaaing nung tao, walay mga kagtangan. No? Tumakita ang kalisod sa mga katawahan sa Dios karon. Sa wala og sa tuo bisan asa ka mamati, ang reklamo nila nga gutom na sila. Wala sila trabaho, wala sila ibuhi sa ilang mga pamilya, mga kaigsoonan, mga kahigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon. Ang Dios nagapadayag kanato ni ining sama sa kahimtang sa panahon ni Moises. At kita di ay dili, di ay kita mahimo nga atong mandaran ang Dios, no? Kung kining kahimtang karon, aron lamang kita disiplinahon, magpadisiplina kita. Tungod kay dunay katuyuan ang Dios sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi sama sa mga Israelita. Ay kung dili kita magpadisiplina, mahimong mga matay kitang tanan sa gutom. Kaya di man ta magpadisiplina, gani. Di natutuuhan ang atong pangagamhanan. Unsay kasuguan sa pangagamhanan. Ugang uban usab nga naas pangagamhanan. Ila usab, ito is ang alang sa mga kabus. No? Tungod ka na sa kahakog ni ining kinabuhian. Atong maaninaw kining maong kung atong basahon kining Biblia, no, kining atong gibasa karon, ato kining maaninaw nga sama sa atong kahimtang karon nganong sila kaniadto miabot sa paglatas nila sa kamingawan, niabot sila 40 ka tuig sa ilang paglatas. Mabuhi pa kata ng 40 ka tuig kung walay Dios, no? Di kita mabuhi. Tungod kay na ay Dios nga gisaligan sa atong mga katigulangan ang uban na buhi, ang uban usab nga walay pagtuo nga matay. Okay? Kung ato kining basahon miabot sa 40 ka tuig ang ilang paglatas ni atong kamingawan nga samtang unta kun ang Ginoo gipaagi pa lang sila sa normal nga dalan ubin sa dili baliko nga dalan, moabot ra sila ila kaadlaw, dusi ra kaadlaw. Ito nang mabasa sa Deuteronomy kapitulo 1 bersikulo 2 ngadto sa 3 atong basahon na. No? Mabot ra di ito sila sa pila ka adlaw, dusi, no? Nani ingon siya diri? Bersikulo 2 nigingon, ang gilay-on ini balig unsi ka adlaw panaw gikan sa bukid sa Sinai, agi sa bukid sa Idumya, paingon sa Kadesh Barnea. Okay? Ato pa unsi ra di ay unta kaadlaw, no? Ang giyatagan pa lang nila og panahon ang Dios nga may mulihok sa ilang taliwala, wala unta sila moabot sa 40 kaadlaw o katuig sa ilang pagbaklay niadtong kamingawan. Mo ning gingon diri sa bersikulo 18 sa atong gibasa sa Exodus kapitulo 13. Busa ningon diri, busa gilibot niya sila. Busa gidala niya sila libot sa awaaw nga dapit paingon sa dagat nga pula. Mao di ito gidala sila nga gipakita sa Ginoo nganong gidala sila sa dagat nga pula tungod sa walay pagtuo nga mga tao. Gidala sila niadtong dagat nga pula aron bahinon ang dagat, ang plano sa Dios aron bahinon ang dagat ug tan-aon ba nila patanaw sa Ginoo kung unsa siya kagamhanan niya itong tungura. Kay kung wala niya sila dag-a dito, tingali way nang aluwas atong mga tawhana. Di lang tamo judge, no? Pero tingali sa akong opinion. Pero nga nung gidala sila dito, arumatunga ang dagat nga pula o makalabang ang mga Israelita. Aron ni Adto,
Muturok sa ilahang dughan ang pagtuog pagsalig sa Dios nga naa gyud day Dios. Mamahimong iyang paugon ang dagat nga pula. Niiniiya silang ingon gibutang diri nga armado ang mga Israelita nga migikan sa Ehipto. Giarmahan pa sila sa Ginoo, no? Gikumpletuhan sila sa Dios sa ilang paglapas sa kamingawan. Mausab kita karon. Ayaw kong ginangawa ta kumpletuhi sa Dios ang ato lang gayon nga madali-dalion nga desisyon. Ang atong madali-dalion nga panghuna-huna. Kay kumong atong kahimtang lisod, wa na gintay laing remedyo. Manong dili bang kita mangayo sa Dios? Manong di man kita muluhod kaniya, nga musimba kaniya sa espiritu sa kamatuuran. Nganong lisod manggayod kabuto nato ang Dios sa atong tagsa-tagsa kanahimutangan. Nga naaman Dios na minaw kanato karon. Nga bisan pa kining yang pulong kaniya tudi ni mausab hangtod pa sa walay katapusan. Maura gining yang saan nga angayan natong tamdon. Ngano man nga ang mga kakulian may nagpalabi ni atong tumura. Tungod kay adunay mga rason ang Dios sama kanila nga giyatagan sila og rason nga tungod kay wala sila'y pagtuo, kakulang sa ilang pagtuo, kulang sa pagsalig sa Dios, no? Wala sila'y pagtuo nga ang tanan, dunay katuyuan ng Dios. Mao katong giingon ni adto kahimtang ang iyang mga katawan. Katawan to sa Dios ang mga Israelita. Ang tanan sa tanang kanasuran, mga kaigsoonan, mga kaigalaan, mga minahal namong mga tigpaminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia, ang pinakapinangga sa Dios sa tibuok kalibutan ang nasod Israel. Okay? Mao kita. Kita nga mga espirituhanon nga mga Israel. Kay kung wala ang Israel, wala kita'y kaluwasan. Wala kita karon. Tingali, tuwan na sagta. Sama kita sa ato mga katigulangan nga walay pagtuo nga tuwan na sa ilalum, sa yuta. No? O kini mga kaigsuunan, mga kaigalaan, gipadayag kini ka na to. Nining adlawa. Tungod buot ang Diyos. Nga, mangayo kitag puno sa atong pagtuo kaniya. Kay ang Dios na sayod sa mga Israelita nga mga mahadlokon sila, mga talawan. O mas andam sila magpaulipon o magpagapos kaysa gawas nun. Kay ang pagkuha sa Dios gikan sa Ehipto kanila, dili ang paghimo kanilang ulipon. Paghatag kanilang mayong ugma. Paghatag kanilang kinabuhi. Paghatag kanilang kauswagan. Apan kita, karon makita na po kining atong kahintang karon sa mga panahon sa atong mga katigulangan nga daw sama sa walay pagtuo. Gituyok-tuyok na ninyang panahon kaysa nahadlo kita, mubalik pa ang maong mga COVID-o. Wala na tayo laing isbutan kundi ang COVID, ang kamatay, ang kalisod, ang kawadon, ang gutom. Wa kita'y pagtuo sa Dios. Ang gusto sa Dios, muto kita kaniya. Muto kita kaniya. Dili kita magparihas aning atong mga kaigsoonan kaniadtong nangamatay tungod sa pagkawalay pagtuo nila. Nganong giga, nganong sila gipatuyok-tuyok sa kamingawan sulod sa 40 katuig nga unta-unsira man day gani kaadlaw, maabot na sila sa yuta nga saad. Tungod kay kulang sila sa pagtuo. Kulang sila sa pagsalig sa Dios. Monay rason, uno, number one, ang atong pagtuo sa Dios, tan-awon sa Ginoo ang atong pagtuo. Mabasa ka na sa libro sa 11, kapitulo, ano, Hebreo kapitulo 11, versikulo 6, atong basahon, unsay giingon diha. Abli sa atong mga Biblia, mga kaigsoonan. Eh kundi ka mo abli, igura magpitok-pitok ang imong mga mata o mamati ka apan mulusot ra sa pikas nga dong ganon niya. Inikaw man sa atong wali, wala kay makatunan. Aban sa diha, magbasa diyo ka. Itisok ka na sa balang espiritu nga naa sa imong kasing-kasing ang mga pulong sa Dios nga siya mo ang pulong nga naa kanimo. Aron makapahinumdom kanimo sa tanang panahon o sa panahon na naa kakaron sa kalisdanan. Maingon siya kanimo di ara ang dalan.
Atong basahon sa Hebreo kapitulo 11 versikulo 6. Walay makapahimuot sa Dios kundi dili pinaagi sa pagtuo. Kaya moduol sa Dios kinahanglan gayud mo to nga adunay Dios ug antihan niya ang mangita kaniya. Ikaduhang rason, kulang sa pagsalig sa Dios. Makasalig ka ba ka ha kung naa na ka sa miserable nga kahimtang sama nining panahon sa kalisod? No? Panwala kita masayog na kaning tanan nga nagapangitabo. Ha, adunay katuyuan ang Dios. Matumbasaon sa Roma kapitulo 8:28. Sa giingon diha. Ay kung kining mga pulong sa Dios ato lamang kining itisok o atong tamdan sa tanang panahon, di gyud kita mawad-an sa paglaom. Hinunoa mo dot-dot kita sa Dios. Mga lagad kita kaniya sa tibuok natong kasing-kasing kalagbuguna-una o sa espiritu sa kamatuuran. Ato siyang simbahon. Di kay magpaagot ang muabli. Daghan na guhol kayang simbahan, wala na mangabli. Ang simbahan, mao ikaw, ang imong lawas. Ikaw mang templo sa Dios, kay ikaw ang inomol sa Dios. Naniigon ang Biblia. Kay ang tanan, matod pa diri sa 8:28, Roma kapitulo 8:28. Hallelujah. Nasayod kita nga diha sa tanang butang, nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni atong naigugma kaniya. Katong iyang tinawag sumala sa iyang katuyuan. Katong mga Israelita nga iyang tinawag sa iyang ngalan, duna unta to si katuyuan nila. Duna si katuyuan ang dako niyang katuyuan mong paghatag kanilang kinabuhi. Tauswagan sa ilang kinabuhi. Dili ang pagdaot, dili ang pagpatay kanila. Pagtumod sa pagkawalay pagtuo, masukihon sila sa Dios, ningsuki sila sa Ginoo. Pirmi lang nagbagulbol, wala nay tubig, walay pagkaon, walay karni. See? Mo ba kita karon? Ini ay katulo karason. Kulang sa kalig-on. Pagdasig. Ha? Kalig-on. Pagdasig, pagtuo sa Dios. Kung kulang kita ni ana, huwag itay kapaingnan. Adto pa sa ilalom sa yuta. Maadto kita sa ilalom sa yuta o sayo. Kay sige na lang tagkaguol. Sige na lang tag inon tabagulbol, no? Naini nagingon sa Joshua, tumbasaon sa Josue. Kapitulo 1:11 gingon diha. Haleluya. Ato ning tun-an ang pulong sa Ginoo. Kay kining maong mga pulong niya, mabuntog nato ang mga buhat nga iya sa yawa. Kanang espiritus pagkamaduha-duhaon, wag tango na sa Dios diri kanato. Kay malig-on kita pinaagi sa iyang mga pulong. Nagaingon diri sa Biblia, Josue kapitulo 1:7. Apan lig-ona ang imong kaugalingon, ugayaw pagtalaw. Pag kinabuhi, suban sa tibuok balaod, nagyatag ka di mo ni Moises nga akong alagad. Oh. Ayaw isa likway ang bisan unsang bahina ni ini, bulampus ka bisan, asa ka. Sato pa dita magtinalawan. Sabog, ato bangunta ang bisan unsang muabot sa atong kinabuhi. Kay kung tagla oras na gid nato, mamuadto na ta sa Ginoo, di na ta mahadlok tungod kay siya uban ka nato. Ug bisan pa niining kinabuhi, uban ta, ubanan kita sa Dios. Dili kita niya pasagdan, dili kita niya biyaan. Bisan pang mga katawan kaniadto, wa gid niya sila biyain. Gawas ni adto gayong mga tao nga nagsupak sa Dios. Mawala na gid sila ingnon ta. Nawad-an na gid sila pagtuo tungod sa yawan kon nga mga tinguha. Sayawa man ang pagsigig bagulbol, sayawa man ang magsigi kitag reklamo. Kung tagaan tag bugas, moingon din tabaho ang bugas. Pasalamatan nato ang Dios hangad kita sa langit kay siya ray nasayod unsay kahimuan niya sa atong kinabuhi. Ug wala ang Dios sa atong kinabuhi, bisan magunsa pa kita. Wa kitay mahimo. Apan naay Dios sa langit nga nagtistigo sa atong kinabuhi. Siya ang nagpahiti kaniya ang atong kinabuhi. So, unsa may ato ang buhaton. No? Ikaw pat,
nga ilang tibuhat. Madurha duhaon ang ilang mga kasing-kasing kay dito kuno sa Ehipto, kaon sila na sila trabaho, bisag unsa sila kalisod, bisan sila nagakot sa ingnon ta, mga ulipon sila. Ubisa na sila sa ilang ka mga kapobrehon, gilaliman baka mag-giok ragyo kag lapok aron himuon nga unsa na. Breaks. Dili baya lalim. Untan awo ninyo kanang salida nga 10 commandments, tinuod yun nga. Gibuhatan man na nilag salida, apan kung imong hunaw-naon sa espirituhan, hindi mong pag-analyze, tinuod ka na. No? Tungod sa ilang pagduha-duha. Ang Biblia nagaingon diha sa libro sa Santiago, Kapitulo 1, versikulo 6, o city, on siya giingon diha, atong basahon mga kaigsuunan, mga kahigalaan, mga minahal nato, mga tigpaminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ng atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ang Biblia, klaro kay nagayon, apan, matod pa niya din eh, papangayua siya uban ang pagtuo sa wala gayoy pagduha-duha, kay ang nagduha-duha sama sa balud, nga masunod bisag asa huy pa sa hangin. Ang tao nga sama ni ini, dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo, kay maduha-duhaon man siya o walay tumong sa tanan niyang buhaton. Sa tupad ay kinahanglan ang atong pagtuo ay nubanan sa atong buhat. No? So, kalima, kupta na ito mga kaigsunan, ang paglaom nga gihatag sa Dios diri kanato sa walay pagduha-duha. Atong tan-awon si Kristo nga may tinugdan sa pagtugpagsalig nga naa kanimo. Naa kanako ato nang kuptan. Ato pang basahon og lain pagayon nga naghisgot sa pagduha-duha. Sa Hebreo kapitulo 10 bersikulo 23 atong tan-awon nun sige ingon dia. Magpabilin kitang maligon sa paglaom nga atong gihuptan kay makasalig man kita sa Dios. O nga, tumanon gayod niya ang iyang saad. Kay kining saad sa Dios, walay bisan usa ni ini nga iyang biyaan. Nga iyang iyahang sayloan. Bisang toldok ining Biblia, iya kining tumanon matuta sa Biblia. Nga itong pasultion ng Isaiah, Kapitulo 57, tanaw na ito, sige mong diha, praise the Lord, dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Hallelujah. Atong pasultion. Sige mo diri sa libro sa Isaiah, Kapitulo 55. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Ingon siya diri. Kay sama, Kapitulo 55, versikulo 10. Kay sama nga ang ulan ug ang yelo, mga hulog gikan sa langit, ug dili na mo balik dito, kung dili mo patubig hinuon sa yuta, dili ba kung ulan? Di naman na makabalik sa ibabaw, sa panganod, yan naman. Kay gamito, mauna na yung ipatubig sa yuta, sa mga katamnan, sa mga ingnon tabisang asang dapita nga padadaan sa ginuong ulan. Karon diyan sa Pilipinas na ibagyo. Ibalik bagod ang tuig sa tubig sa ibabaw? Ang ulan ibalik bagod sa ibabaw? Wala na no. Apan ingon din eh, dili na mo balik dito kung dili mo patubig hinuon sa yuta, aron manurok ang mga tanom ni ini, o kahatagag din eh ang magpupugas o pagkaon ang mga tao. Sa ato pa, kung kining mga pulong ang gibuhian sa Dios din eh sa Biblia, mausab kini ang ato ang kanon adlaw-adlaw, muturok usab kita sa pagtuo. Ug niining pagtuo nga yang gibutang diri kanato manigingon gatagad binhi ang magpupugas ug pagkaon ng mga tao. Ihatag niya kanato ang bisan unsang atong damgo. Ug bisan unsang atong gipugas atong anihon. Arong kita makakaon adlaw-adlaw. Sa espirituhanon kini nga ingnon ta pagsabot. Sa unsi nagingon ang akong mga pulong usab, dili mo balik ka na kung akawang lamang. Tumanon hinunil ni ang akong tuyo o mulampus kayo't kini. Sa ito pa dili kita mo ingon. Makining mga panghitabo karun, walay katuyuan ang Diyos sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Aduna siya'y katuyuan ni ini.
Nganuman, Dios siya nga dili nato masabot. Dios siya nga wadi nato katudloan, di nato siya kamandoan. Dios siya nga walay katapusan o walay sinugdanan. Siya mong alpha ugang omega. Unsaon man nato siya pagtugkad, nga siya mong atong magpukulon, kita mo'y lapukon. Sumaw ka na, mga kaigsunan. Uban sa ikalima, nganong naingon niini ang mga katawhan sa Diyos sa mga Israelita? Tungod sa ilang pagpakigsandurot sa mga Ehiptohanon nga walay pagtuo. Nga mo'y nakagapos kanila, inaydadon sila sa yuta, sa saad, aron nga sila manginabuhi nga abunda, nagdumili sila tungod sa pagduha-duha nga labaw paunta nga makahatag ang Diyos sa ilang mapangayo, ilang mauna-unaan. See? Nga unta, ipadayag sa Diyos kanila. Nga Diyos na'y gugma kanila. Apan wala nila kanaksabta. Tungod kay nabutaan sila sa daotang espiritu aron dili sila makatuo sa Diyos. Mawbasag kiniang atong mapaabot, atong paabuton ining panahona. Dili unta mahitabo kini kanimo. Kanato nga may pagtuo kang Kristo, kay mao kini ang saad sa Dios nga mutuo kang Hesus makabaton sa kinabuhi. Kinabuhi nga abunda. Kinabuhi nga abunda. Humingon kita unya na ba inig mamatay nako? Wa natay labot tungod kay ang Dios may nagpili kanato. Unsaon ta niya nining kinabuhi ah? Ang ato kining ang atong pangindahay nga ang Dios nga atong gialagaran, ang buhi nga Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, nga mong gisimba sa atong mga katigulangan, ug mao ba kahasad niya ang imong gisimba? Ug mao kini ang imong gisimba, padayuna. Tungod kay siya may tuyo sa imong kinabuhi. Mahimong naa karon sa imong problema. Matod pa nato ang salapi, makatabang ka nato, tinuod ka na. Apan labaw pa ba siya sa Dios? Makalabaw ba ang salapi sa Dios? Dili gayod. Mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, kanimo nga mag-upa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. May buhi akong testimonyo kaninyo. Sa 2013, sa tuig 2013, gidala ko sa Ginoo nining maong dapit. So, wala ko damhan tungod kay sa akong kabatan-unan nga panahon. Nangandahay ko nga moarig Amerika tungod na adiring akong ginikanan. Apan wala ako tuguti sa Dios nga nakaangi dinhi sa Amerika. Hinunoa, gidala ako niya dito sa Middle East. Sa mga lugar, sa mga Arabo. O tinuod man, mikabat og hapit tulo kadikada. Ako nga nanarbaho nga to, bansa akong kapikas. O nga akong mga anak, ay bilin sa akong inahan. Nga mo ay nagmatuto sa akong mga kabata. Miabot sa punto mga kaigsunan, mga kaigalaan, wala ko ni itestimonyo, ipadayag kaninyo, aron akong ipanghambog. Kaya wala ko ikapanghambog, kundi ang grasya sa Dios na naghatag ka na ako, nining kinabuhi akaroon. O sa kadlaw ni Ana, nasakit ako. Gani, ako nang gidawat na usap ang pag-usa ka, ingnunta ka magtutuo sa mga Islam. Magtutuon ako ni Muhammad. Apan usa ka adlaw ni Ana, nasakit ako. Ug dili na ako makalakaw. Ug diha ni Ana, ni kayo na, nangayo ako sa Dios ug kaalam. Nag-ingon ko sa Dios, Ginoo, nganong nasakit man ako? Ingon ng Ginoo, dili man ika, dili man si Muhammad ang nagluwas kanimo ug sa tibuok kalibutan. Kundi ako si Jesus ang nagluwas kanimo ug sa tibuok kalibutan. Kaya ni Ana, nihilak ako sa Ginoo. Kung Ginoo wala man tika ilisi, apa nakita di ay sa Dios. Ngani ana di ay kung kita magpahigot sa usa ka dapit din sila nang alagad sa ilang Ginoo ug moapil sa pag-alagad sa ilang Ginoo.
Wala ilhi sa atong mga katigulangan, dili day buot ang Ginoo ni ana, masuko day siya. Mahuto nga nasakit ko, dili ako makalakaw. Busa diha-diha, mga kaigsoonan, mga kahigalaan, mga minahal na akong mga namong mga tigpaminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ng atong tulumanon ang kamatuuran sa Biblia. Miluhod ako sa Dios, kay dili man ako makalakaw nga mag-inosara tungod kay na-paralyze man ako. Unag-ingon ako sa Dios, Ginoo, pasaylo ako sa tanang kong mga sala, sa pulong, sa buhat, o sa una-una. Bisan pa katong akong mga tinuyo, wala na ko tuyo ah. Usa ako ka makasasala, Ginoo. Kung humani ana ako nang ginulsol sa kinasingkasing ring na pag-inulsol, titingog miingon sa akong dalungan, tindog o lakaw. Huwag ang Ginoo ni Abraham, ni Jacob, huwag ni Isaac. Ang Diyos nga nagtawag ni Moises, aron luwaston niya ang mga katawan sa Israel, nga nagapos o na inunta na uliton sa Egypto. Nagpatindog ka na ako sa walay pagduha-duha sa akong pagtuo o nakalakaw ako. Nadtong tungura, 1986, nadtong tungura. O sa grasya o tabang sa Dios, sa iyang gugma nga walay paglubad nga iyakong gikuha niya itong tungura. Aron dili ako mahisalaag. Iya akong giluwas, iya akong giayo o hangtod diining panahona na inyo akong nadungog ning kahanginan. Ay nagtuo ako sa Dios na nag-ingon ka na ako. Dili man si Muhammad ang nagluwas kanimo o sa tibuok kalibutan. Kundi ako si Jesus. Mamaong nagluwas kanimo o sa tibuok kalibutan. Mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal namong mga tigpaminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Mahimong sa akong kasinatian, imo usab ng kasinatian karon. Sa mga Israelita nga nagdapos sa pagkaulipon, naulipon tungod sa kawad-on, naulipon tungod sa kalisod, naulipon tungod sa inunta, nagkalain-lain nga mga buhat nga iya sa kalibutan. Mahimong sa imong nahimutangan, sama sa akong pagpangayong pasaylo kaniya, imo usab ka ng buhaton. Mahimong sa imong nahimutangan, naaman ka ng mga nag-iingon nilag mga COVID, o pandemic, o kalisdanan, o kawadon, kagutom nga imong nasinati karon. Walay laing mahawas kanimo ni anak si Jesus. Siyang nagdala ka na ako dinining dapita. Nagdala ka na mo ngadto sa Middle East. Kung nagtrabaho ako na ilipon kami dito sulod sa train, sulod sa halos tulok ka dekada, 30 katuig. Apan Hinuon dito, wala kami pasagdi sa Dios. Ang among kinabuhi dito sa grasya o tabang sa Dios, gigamit sa Dios alang sa iyang kausa. Ug hangtod karon nga nangalagad kami kaniya sa espiritus kamatuoran, ang Dios nga nagbawi kanako gikan sa sala, mao si mo bawi kanimo ug mahatag kanimo og maayong ugma. Kay ang plano sa Dios nagaingon siya, hatagan ko ikaw. Ako ra ang nasayod sa akong una-una kanimo. Kristo may buntag subo. Matulili ka mo karun matul pa niya. Kinabuhi ba o kamatayon? Paningon sa pilia ang kinabuhi. Ha? Nana sa Deuteronomio Kapitulo 30. Karong adlawa pagpili ka mo diini. Kinabuhi ba o kauswagan o kamatayon ba o katalakman? Niya sa versikulo 15. See? Niana, mga kaigsuunan, mga kaigalaan, dili katuhuan, nanining akong gibarugan, nining among nahimutangan sa iyang kaibulungan o katingalahang buhat. Tungod sa imong, sa iyang gugma na nagatuo kaniya,
mahimong naglisod man ako kaniadto. Mahimong sa akong kawalan-on tungod sa akong pagkaribilyosa. Tungod sa akong pagkagahi sa ulo, tungod sa akong pagkamakasasala. Apan buot niya ako tagaan o kinabuhi o kauswagan. Maumining kinabuhi ang ayang yatag gipiyal ka na ako. Ako gayong gitugyan kaniya. Dili ako balaan. Dili ako matarong. Apan gipakamatarong niya ako. Tungod sa pagtuo ngayang gibutang sa akong dughan. Ug ako kining ikinabuhi hangtod ni ining panahona. Mahimong dunay mga kapakyasan na akong naimo batok kaniya. Apan sa kanunay akong nag-ampo. Napasayloon ko niya. Mausap na niya sa inyong naimutangan. Ikaw nga namati karon ni ining kabuntagon. Ayaw pakyasa. Kay kining maong imong nadungog dili lamang alang sa usa ka tawo ngadto sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Namingon siya, Ginoo, kung atua ka na sa paraiso, hinumdumi ako. Alang kini kanatong tanan may pagtuo kaniya. Kun iya akong giluwas ni atong akong kahintang nga dili na ko makalakaw, batan-on pa ako ni atong tungra. Wala pa ko'y 40, kay 27 pa anyo sa nga akong edad sa diyang mihadto ako sa Middle East. Kung ni anong tungura, 30 pa ko kapin. Og salamat ko sa Dios nga iyang gibuka ang akong espirituhanong mga mata o ang akong espirituhanong dalunggan aron ako siyang madungog. Nga moingon siya kanako, ako man si Jesus ang nagluwas kanimo og sa tibuok kalibutan. Mahimong anaa ka sa imong naimutangan, nahisalaag ka sa Dios. Nahisalaag ka. Wala kang makaila sa tinuod nga Dios. Mahimong nakaila ka sa imong Ginoo, apan ang imong Ginoo mao katong inumol sa kamot sa tao. Katong gihimo sa tao, katong gikahimutan sa tao. Mahimong ang imong Dios, ang Dios nga wala magbuhat sa langit ug sa yuta. Mahimo ang imong Dios, ang imong posisyon, ang imong bahandi, ang imong bulawan, ang imong kabtangan, ang imong kahintang. Ning kabuntagon, sama ka na ako nga giingnan ni Jesus. Ako si Jesus ang nagluwas kanimo. O sa tibuok kalibutan, mausay na magluwas kanimo. Diya sa imong kahintang, ayaw ingna nga dili kasama sa Israelita. Kay ako na isama sa Israelita kahit ulo, magbagulbol. Unsay akong madawat, di na ako pasalamatan. Unsay gamay akong madawat, magbagulbol ko, maintagidako. No? Unsay akong madawat, nga pagkaon, akong pasalamatan, inay pasalamatan, akong itod, kadi ko ganahan anak. No? Ang Ginoo dili mahimuot ni anak. Dako kaayong kausaban, ang gibuhat sa Dios sa akong kinabuhi. Mahimong sa akong mga anak, dili ako maayong matrapar kanila. Pantungod sa grasya sa Dios, giusab ko niya. Mabasab ikaw niya sa imong naimutangan. Mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahaw na itong mga tigpaminawan, kanimo nga bago pa lamang namati, ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Di kita angay magpaisa sa ato ang liog tungod kay wa tay mahimo, wala si Kristo. Sumala sa Biblia, Juan 15, versikulo 5, kung wala siya, wala tay mahimo. O sa niini, sa imong nahimutangan, mahimong wala ka pa makadawat kang Isus nga imong ginuugman duluwas. O kung nadawat na nimo si Isus apa nagpatuyang ka sa imong kaugalingon tungod kinagtuo ka nga di ka makita sa Dios. O nahimo ka ng mga nangalagad kaniya apan sa panahon na nako sa kalisdanan nakalimot ka kaniya tungod kay ang imong ginuo na di ka maluwas. O naagman ka sa imong kahimtan na atay gibati sa imong panglawas. Huwag imong gituan ang doktor nga makaayo kanimo. Huwag tambal may makaayo kanimo. Ang Biblia nagaingon diha sa iyang mga labod kamong tanan nga ayo. Walay pulong nga dili nimo isambit sa imong ngabil nga gikan sa Biblia nga dili tumanon sa Dios sa imong kinabuhi. Tungkay kitang tanan managsama sa iyang atubangan. Mga mansanas kita sa iyang mga mata. Kung kita mo doon lamang mutuo kaniya nga siya ang gamhanang Diyos sugulay ikatandi.
sa imong naimutangan karon nag-ingon ang Dios. Gidungog ko kamo sa takna sa nga akong gikahimutan. Gikahimutan ka sa Dios tungod nakadungog ka sa maayong balita. Ablihi ang imong espirituhanon nga dalungan o ang imong espirituhanon nga mga mata. Makita mo si Jesus kung ikaw mangayo kaniya. Hinagayon siya, gitabangan ko ikaw sa adlaw sa kaluwasan. Mao kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Okay? Mahimong sa imong nahimutangan. Nakaingon ka, maintagwa pa kumataw. Kay sa naglisod-lisod ako karon, pasalamati ang Dios. Kay naging hawa siya diha nimo. Kay wa pa si Jesus, wa kay gininhawa karon. Pasalamati siya bisag unsa pang imong kahimtang. Kaingon ang Biblia sa ikaduang Tesalonika, versikulo, kapitulo 5, versikulo 18, magpasalamat kuno kita sa tanang mga butang, sa tanang mga sirkumstansya. No? Pasalamatan kuno nato ang Dios. Di kita maingon nga sa panahon ra sa kaharuhay, kita magpasalamat. Kundi sa tanang panahon, bisan pa sa panahon, sa atong kalisdanan. Sa atong mga kalisdanan, sa mga kakulian. E naingon siya, kung kita mo sangpit kaniya, diligate kita niya pakyason. See? Mag-ampo kita sa tanang panahon. Atong basahon sa ikaduhang, ingon ko ikaduhang Tesalonika, sorry, 1 Tesalonika, kapitulo 5, versikulo 18, ingon siya, ang pag-ug, ang pagpasalam, ug mag o pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo kini mao ang kabubuton sa Dios na buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Kay tingali gisulayan ang imong dughan unsa baka ka matinuohon sa Dios sa niini mag-ampo kita. But gusto ko mag-ampo ninyong tanan tung kay dili kita makasalig sa bisan unsa niining kalibutanak kundi ang atong saligan, salig kita sa Dios. Salig kita sa Dios. Kay kun mo salig kita kaniya, dili gayud kita mapakyas. Salig kita kaniya nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Kay siya mao'y manalangin kanatong tanan. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. Mag-ampo ako alang kaninyo ug alang kanimo. Wala pa makadawat kang Jesus, malipayong kaming muabi-abi kanimo o himuak kining imong personal na pag-ampo. Dalaygon ka o Diyos, wala'y katapusan, duko kita. Ama namong anak sa langit, sa ngalan sa imong bugtong anak, among ginong Jesus, ani amidola ko kanimo. O sa ka makasasala, ginong Jesus, karong-karong dayon. Inloy ako sa tanang kong pagkadautan, sa imong hamili, adubong, at iula kong ato sa krus sa kalbaryo. Nagtuo ako nga ikaw namatay o nabanhaw. Alang ka na ako. Nagtuo ako nga ikaw ang nabanhaw din sa yuta. Aron kami na makasasala, makabatunusap sa kinabuhi. Ginoong Jesus, karong-karong dayon, saylo ako sa akong mga sala, anahimo, batok ka nimo, sa pulong, sa buhat, o sa unahuna. So, kanining adlawan, nagtuo ako na ikaw ang akong ginuog manduluwas. Gidawat ko ikaw ang akong ginuog manduluwas. Utudloy ako sa pagsimba kanimo sa Espiritu sa kamaturan. Salamat hunggasi ako sa tanang kong pagkadautan o guswa ako. Sumalak sa imong kinbutan. Sa ngalan ni Jesus, amahan, kini akong gipangayog, gipasalamatan, hanggang tanang dungog. Himaya o kadaogan, pasalamat kanimo lamang, Diyos, amahan, anak, Espiritu Santo. Amahan, sa salamat ko ko, Diyos, sa tanan nga namati, kanamo karon. Among giampo, Diyos, ang matag-usa sa ilang mga puloy-anan, sa ilang mga pamilya, sa ilang mga anak, sa ilang mga ginikanan, sa ilang mga kaigsunan, ubisan pa sa ilang mga apo, ang mga apuhan karon o Diyos nga nagabantay sa ilang mga apo, naghatag kanila Ginoo pag-amuma Lord ang ilang mga ginikanan o Diyos nga nanawad-an og mga trabaho Lord ang ilang mga igsuon Lord nga dunay mga matudili kamo karon matud pa niya kinabuhi ba o kamatayon paningon sa pilia ang kinabuhi. Ha? Naana sa
Deuteronomio kapitulo 30. Karong adlaw pagpili kamo niini, kinabuhi ba o kang swagan o kamatayon ba o katalakman? Ya sa bersikulo 15. See? Niana, mga kaigsuunan, mga kaigalaan, dili katuhuan, nanining ako sa tanan nga nagbalatian. Kanila o Diyos nga naipiktuhan, nining ginganla nilang mga COVID, Lord, nagtuo kami sa ngalan ni Jesus, amo ka nang gimanduan, palagis sa mga tanan, kanasuran, sa tibuok kalibutan. Sa ngalan ni Jesus, nga ikaw nagkontrol nining tanan, Lord, ang gahong, anak ni sa langit, maingon man sa langit, maingon man sa yuta. Sa among gituan, sa imong ngalan ni mong Jesus Cristo, pildiro ka, spirito sa nasakit balatian, wakay gahong sa katawan sa Diyos. Bisan pa sa nasur sa tibuok kalibutan, ginoamong i-claim ang kumpletong kaayuhan o restorasyon sa nagkalain-lain ng mga panginahanglan sa inyong mga katawan. Huwag sa ngalan ni Jesus, Amahan, kini among ipangayo at among ipasalamatan. Huwag nagaingong ka, pangayo ka mo, kay kamo pag-aatagan. Sa ngalan ni Jesus, Amahan, kini among ipangayo at ipasalamatan o gituuhan na amo kini madawa. Salamat sa abunda, sa kinabuhi, madagayaon, kinabuhi, imong ibubo sa imong mga katawan na nagtuo kanimo ginoong Hesus Kristo. Tumulog alang sa kaymayaan sa Diyos Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen o amen. Haleluya, akong hatag ang panahon sa akong kapitas. Mga kaedsyonan, natapos na sa ating panahon, hindi ating tulumanon ang kambatulang sa pipinan. Mga kaedsyonan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung nadulat mo yung mga kambutana o mga kadaugan, mahimong inyo kining ipadala sa Christian Full Gospel Center, P-Box 681, o sa atong Agristo 61, Irama Avenue, Cebu City. Umahin mo kamong mutawag sa atong telepono, isip low side size 04 size 3. O ganunan sa kami mga pag-ampok alang sa nagkinaanglan ninyo. Matag-adlaw nga Domingo, alas 9 sa buntag, ngadto sa alas 12 sa uto. O sa matag-Miyerkules o Biyernes, alas 6 sa hapon, ngadto sa alas 8 sa gabi. Mga kaitsunan, mga kaigalaan, pinangunahan ni Reverend Dr. William Navarrete, kini